ni Manggod kung istorya kung bahin sa pagungkap ko sa kuha. Ako, nagtuo ko sa Ginoo, pa, upan tungod kay nagkumpiyansa ta nga kusog atong lawas. Sahay maabusaran nato, makalimtan nato atong pagtuo niya. Ang isa pa, dili na to masunod ang iyang ginatulog pinagi sa iyang mensahe. So sa sukad sa pagkahitamuan sa akong kinabuhi, nagsugod na ko og ginatawag nga depression, stress anxiety. Nga murag dili ko makadawat. Ingon ko nga naman Ginoo, anong nahitabo sa kuha? Nangayo man pagkugihan nimo. Pero wala na ko to siya agi sa pagsulay. Apang ipangutan ako lang kay sa hulihay ang tubag na ay nara po sa kuha. Muna siya nga makaingon ko nga ang pag-amping di ay naa sa imuha ug ang pagtuo sa Ginoo mo na imong giya aron malayo ka sa problema. So sa akong sitwasyon gikan sa pagkahitabo ni sa kuha, sige kog pangayo tabang sa Ginoo apan wala na ko gibuhat. Kung saan ni pagtabang sa kuha pero wala na ko ginabuhat. So nakadesisyon ko nga sige kog pangayo wala ko itubag sa Ginoo. Tungod kay wala na ko ginabuhat. Nangayo lang ko kanang siya na magbuhat para sa kuha. So sa ulihinan ako na-realize nga kinahanglan ako na mangitag paagi nga para dili mahitabo ang oras kay ginatawag nga 24 oras lang ginatawag nato nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Tungod kay sa panahon sa una sa bata ako hangtod sa pag-edad na kog 60 ang 24 oras na busaran ako murag nasubrahan kong gamit mao nang nahitabo sa kuan nga ang adlaw nga ikapito dapat mao na siya nga magpahulay ka panahon nga moadto ka sa balay sa Ginoo aron mag-ampo apan murag nakulang nako ani tungod sa kani di ay pagkasubrang kugi ang dangatan nimo mao na ni. So ikaw ra gyapon ang wala mag-amping sa imong lawas bisag nangayo kag tabang sa Ginoo pero wala ka nag-amping dili niya matubag. Mao na tong niagi nga nakadungog ko sa inyo nga kung dili ka bubuton sa Ginoo dili gyud matubag ang imuhang pag-ampo. So sa ulihin nga nahitabo ni perti na akong kaagi nga wala ko kabalo nga mabuhi pa ko karon. Kaya sa sitwasyon, sa pagkabulok sa hotel, mga ako, kamatayo na nagahulatan. Pero ako pang ipangayo sa Ginoo nga paganya pag ako isa kay gayon pag yun nga maampingan ako akong mga lawas ug makauban akong pamilya nako og dili lang pamilya nako ug uban pang mga tao. So siguro sa akong dugay nga pangayo niya dili nako mabuhat kung ako lang niabot ang akong bayaw. Mao niya nagdala sa ako sa ospital aron ipatambal ko kay isa ka bulan ko nag-antos na naghigda kaya ang akong tiil nalata na wala na baho na pero wala ko nawalaan mo paglaom sa Ginoo nga tabangan niya ko. So ingon ako salamat Ginoo kay nagpadala kag isa ka tawo mo kwan mo salbar na ko sa inganin akong problema. Pero dili lang to abot ya po ng panahon nga murag
wala gyapon kuan naluya ko. Hangtod naabot si pastor sa sitwasyon nako. Gikan didto murag natubag ang akong pangamuyo nga kinahanglan di ay nga dili lang ikaw kun dili napay mo laing motabang nimo aron mamaayo ang imong gipangayo. Kay wala ta kabalo kung tama ba ang imong pagpangayo sa iya o sumpak sa iya o wala lang nimo ginabuhat. Depressed kayo ko. Nabunalan ako nga dingding. Daanan nga ako kung may pag-asa pa ako makalakaw. May pag-asa pa ako nga mabuhi. Puro pangutana. Hangtod nang abot si pastor nga isa ka adlaw. Dito ko nabati nga paghikap na sa kuha. Una ko naglain akong pamilya, naglain akong gibati. Ano ko base mao na ning katubagan sa Ginoo ang magpadala siya mga sa ingani nga mensahe. Mao na ni siguro. So dito nakuan ko nga tama di ay ang kuan ang pagpangamuyo dili lang sa imuha kundi sa kadaghanan niyo. Dili makaya nga ikaw lang. Kay walay mga advice, walay mga giya nga makuha nimo nga imong dapat na sundon. So nagpasalamat kaayo ko kay tungod kay murag nalahi gyud ang akong paminaw karon. So una kay karon padulong naman gyud sa pag-ayo kong samad pero dili na ko matapak sa una. Karon mga pipila ka semana pa lang nasugdanan ako tapak akong tiid o makabalanse na ko gamay. Pero kinahanglan lang yapon ng saklay kay dili pa siya totally heal. Siguro kaluoy sa Ginoo pag heal ani siguro masugdanan ako ang medyo saktong paglakaw na. Ako wala man ko nag-ingon nga nagsubay gid sa pag-alagad sa mga sitwasyon sa komunidad, pag-alagad sa Ginoo. Apan sa inganing grupo, mas-share na ko kung sa ang akong mga sitwasyon, kung sa mas share na ko ang akong mga ibati sa pagtuo sa Ginoo. Kay ang akong ginahimo sa pag-alagad sa Ginoo, kung kinsay matubang na akong mga tao, dito nagalaygay kong istorya bahin sa mga binuhat sa Ginoo. Wala man ko makalimot niya apan tungod lang sa kumpiyansa namusaran ako. Wala ko nagsunod sa iyang mga mensahe. Inom, kaon og lami, kaon tamis, pirmi busog. Ang kwan di ay na siya, ang hulog. Ikaw ang magsuffer. No, nagpasalamat kaayo ko kay sa inganing grupo nawala akong depression, nawala akong anxiety. Medyo makontrol na ako kung kagalingon. Kay malipay ko nga abot ninyo na ako'y matubang ang mga tao nga magdalag mayong balita gikan sa Ginoo. Maura na siya. Salamat kayo sa Ginoo. Amen.